Okay mga kabonsay, another day, another video na punta mga kabonsay, no? Natin diri sa atong bonsay, no? Oh. So okay, flex ninyo ning lumboy na to mga kabonsay. Ano siya lumboy. So sa pagkakaroon mga kabonsay, ang atong gibuhat ini is cut and grow, antay. Mao gini mahitabuan ni cut and grow, tie and clip. Mao gini siya kay sensitive man kayo iyang sanga kabonsay. Ug mawayran nimo ug di mamatay, naadyo magdaybak posible. So mao nang giunahan nila nako siya kay para kuan bisag dugay ni atong atuwaton lang gyapon makuan ra gyapon na siya, maporma ra gyapon kadugayan. Ug mao ra mga kabonsay, daghang salamat sa pagtanaw. Nakagusto ka ning video mga kabonsay, palihog lang tag react ug comment ug share. Pakipalon lang po na nga video mga kabonsay. Daghang salamat sa pagtanaw.